Naado namili ba nga gipaabot sa ko ang ano kini nga mulo so sa ka pedicab driver kay namili napaabot na to kang head sa TMC nga si Aristides Kapuyan gi-intercept dayon. Na-intercept dia sa may flying A atong may aging adlaw. Grabe kaabtik. Nasa linya na to, sulayan na to si Hepe Kapuyan sa Digo City Traffic Management Center. Sir, good morning. Yes, good morning, Sir Mike. Okay, sir, live ta sir sa pinakalit. Pasensya na sir, pero dali ra kay ni sir, no? Mike na ko sa Ronda Probinsya diri sa Charm. Sir, kalabot atong gi-intercept nimo kauban sa imong mga enforcer nga usa ka pedicab driver nga matod pa sa reklamo namili daw pasahero. Unsay reklamo ato, sir? Kuanto sa to, ipa-intercept kay taming mamili og pasahero. Mamili og pasahero. Nagkataon nga na-intercept na mo dito sa Flying A, dayon, I mean, pagkaugma. So, ito atong gikuan na resibuhan na to, Sir Mike. Okay, sir. Giunsa niya pagpamili, sir, unsay ingon sa complainant, unsay ang reklamo? Actually, ang complainant, naalay ni tawag din sa kumuha. Oo. Then, nagpakita diri, nagkuhan, kini ipa-intercept ni kay, nagkuhan, namili og pasahero. Ang pangalan nini, Ronnie Patalinghog. Ronnie Patalinghog. Barangay Ruparan. Pangalan sa pedicabber, sir? Pangalan sa pedicabber na si Ronnie Patalinghog. Taga Ruparan. Okay. Onya namili daw pasahero. Aksyonan. Giunsa pagpili, sir? Yunongan. Then, pag yung asa na destination, gibiyaan lang. Unsa day dapat himuon, sir, sa unsa gisakto himuon sa driver nga unsaon nila pagbalibad nga insakto. Palitan layo yun. Pa-picture band mo na Sir Mike. Kung walay pasahero imong sakyanan, sakyan nila nimo. Oo. Kung asa yung destinasyon. Gani ang akong advice anang mga untang mananakay, no? Musakay sa sila, usa sila musukbukan silang destinasyon. Kung pakanaogon ka, manaog ka, dito na ang violation. So, depende po sa ilayon, di ba? Depende na pag sinapta na isa pasahero o sa driver, kay doon po ng mga driver kung tayo po kaayo ang business, walampas na sa required niya dito sa taripa, siguro depende sa pag sinapta na nila. Okay. So, inana nga itong tang buhaton, sakay ka, so kaya naman sa destination, provided nga walay laing pasahero, kay basig nagkasala ang inyong ruta. Di po, pwede. Nakuha ta ka na sa no, nag-gets na ko yung point. Kini bang sa mga turno, nagturno sila, ibutang na to diha sa Corizo, example, nagturno sila, mga isa ka oras, nagpaabot og pasahero. Karon nang gawa sa mga estudyante, siyempre ang driver, nakalas na yung oras pinaabot sa ka oras, pilion yun to niyang daghan. Karon balibaran niya tong unang gusto mo sakay kay siya raman usa, wa niya pasakya kay unahon niya tong mas daghan kay para makabawi-bawi pud siya kay dugay gud siya nagpaabot. Unsa may maayo ana, sir? Ha? Wala man na sa balaod niya magulat kagdaghan kung naisa nga mo para. So ang violation sa Ipulang 36 na violate mo, refuse to convey. So it sa atong city finance. So wala man na sa balaod niya. Wala man kagiyat ang authority ana nga magulat kagdaghan kay paliparan mo ng isa kay dugay na ka nagturno, di ba? Okay. So pag naay mo sakay usa lang ka buok, una siya ni para pasakyo nimo kaysa atong nagsunod nimo nga daghan nga pwede mapuno ang imong pedicab. Pwede man na, Sir Mike. Depende naman sa destination. Pasakyon ta nimo isa. Then mamili po ka na ang destinasyon murag magian lang. Okay. Ditso ba? Okay. Hindi na magsana ang destinasyon.
Basta kay dili pwede balibaran ang pasahero kay na masahero man ka, ana. O Sir. pasahero man. Ana man Okay. ganina, kanang tao nga nagparas kalsada, ito magpara ka, Mm. unungan ka, wala siya pasahero. Mm. Pag-unong pa lang sa imuha, kay na masahero siya na sa intention, na mo Yeah. pick up og pasahero. That's Then right. after pagsulti yung asa ka, lain man na sir kay ang garon baliktad man. So man. Ang pedicabel ng mga nag-asa imong destinasyon dapat mosulti ang pasahero nga dito ko sa kuan ana. O sige. Sakay dito. Mm. Wala pa nato na wala usab og ina nga sistema una nga pag-ingon sa Mm. driver nga asa ka pag-ingon sa pasahero ina na dito ko kung dili mo yun sa driver Mm. wala na mapadaga na Alright, yan ang sige. pasahero. Okay, at least mao na ang dugang nato na sayran mga obligasyon sa mga driver. Unsa na ba'y obligasyon po ng mga pasahero, sir? Ang mga Pasahero, sir, napod ba sila obligasyon? Wala. na sila kuan katungod nila na nga musakay as Oo. kuan po public servant po ng mga pedicab driver Mm. katungod po nila magpasakay o katungod po sa mga pasahero nga musakay. Mm. Pero nagihapoy mga pasahero, sir, nga sila po na sila ikaw galingong nga pagsabot or kani mga matawag na tog masinabtanon kay kabalo sila nga layo-layo, sila na po mo offer or muhatag og dako-dako nga pamasahe. Yes sir. Okay lang na siya, way problema diya. Ang tao mo sir, lain-lain may yung panguna-una Mm. na may maluluyon na apoy dili, na stick to na apoy dili ana. Mm. Okay. So nanas pag sinabtanan between sa driver o Mm. sa pasahero. Okay. Sir, balikan na to tong gi-intercept ninyo dito sa may Flying A. Kumusta man to, sir? Nagka-istorya ba sila sa complainant? O siya naitabo? Nakamulta ba siya? Unsa man to, sir? Nakamultan to Sir Mike niya, aminado mo po siya sa iyang one. Okay na to. Okay na. Ano sila? Nagkasinabtanan nila. Oo. Muna itong tumuog tingwa po niya one. Kanang mga conflict nga mahina na ato man na silang ariglo. Okay. Sige, sir. Siguro katapusan pangutanan na lang, katapusan na lang na ako, sir, no? O sa imuhang mensahe sa mga pedicabber, labi na mo mamili og pasahero. Ako ipabot sa atong mga kaigsoon nga pedicabber, panginaw ko nga unta, ayun yung gala mga pasahero, kaya di man ato may balaan nga, sa uban po na imong mga parinti, imong anak, imong son, imong ginikanan, usakay man po nagpedicab, no? Mm. No? Yes, sir. Atong ibutang sa itong nauna nga, atong ati manoas, serbisyo publiko man ang ato ha, Mm. atong layunog nila atong mga pasahero. Dili na to, na may ibinastusan, dili na to singkasingkahan, Mm. pasakyo na to. Okay. Ayun ang sila dala kay nagserbisyo man tas publiko. Mm. As long as guide ka ng pedicab nga for hire, Mm. so ready ka na mo serbisyo sa mga katawan na sumasakay. Mm. So ayun yung sigyan na og ina na nga magbuhat og mayo kay lagi po may padulngan kay ang nahintungdan nga pasahero unta nimo mo reklamo magina. So amo po nang interview rin sa opisina Oo. aron matagaan nato pagtagad ng mga reklamo. Yes, sir. Sir, isingit na lang ko pangutana, pag dunay ireklamo nga namili og pasahero, ipatawag nimo ang driver, ginatagaan gyapon ninyo og tsansa nga maka-explain ang driver, sir, of course. Yes sir. Oo. So Okay. immediately kung na-reported niya ina nga incident, Mm. immediately ipa-intercede po dahil na to, di na to padugayan aron masatisfy ko ng complainant, then immediate na to diri sa office Mm. sa City Traffic Management Center. Okay, pagkanindot. Sir, salamat kay sir og pasensya na sa ambush interview kalit niya pagtawag kay Okay sir. gwapo mangod kay ni kay grabe ang mga Salamat kayo, salamat. ang kaabtik sa tong TMC ba. Salamat kay sir Tiding Kapuyan.